Sayo pa lang sa buntag ning Miyerkules Pebrero 12, gitangtang na sa mga sakop sa usa ka lokal nga partido ang ilahang dako nga campaign tarpaulin nga gitaod sa usa ka poste sa MJ Cuenco Avenue sa Dakbayan sa Sugbo. Okay. Pero asa man ang inyong ihuna-huna ron? Tapos tali. Kita big bike mo malugab diha sa Cornejo Enterprises. Sugot pa Cornejo Enterprises. Sige. Usa pa lain instruction sir. Mo na yung instruction sir pagkuha sa poste. Pagtangtangong ang nasposti, ma'am. Okay. Ang ilang pagtangtang subay sa pagtuman sa Oplan Baklas nga gipahigayon nationwide sugod sa Martes Pebrero 11 dungan sa unang adlaw sa election period for national and party list candidates. Ang Oplan Baklas, usa ka inisyatibo sa Commission on Elections, CONCOMELEC, sa pagtangtang sa mga illegal campaign materials nga wala misunod sa mga lagda sa Omnibus Election Code. Dinhi sa Sugbo, mibutyag ang Regional Director sa COMELEC Region 7, Francisco Pobe, nga nakaarangkada na sila sa pagpatuman sa Oplan Baklas. They are successful, and then ang ato mga deputized agencies at the same time the law enforcement agencies fully cooperate. At the same time, ang ato mong publiko are somehow delighted nga naagid ay gibuhat ang Commission on Elections sinani. Pero one thing I was impressed kahapon was nangawala man ang mga posting dito nga nakita nako before even before the sinulog daghan man nga posting nako kahapon mag-operate namo pipila na lang ka mga propaganda materials. Nagkanayon si Pobe nga sa pagtangtang sa mga national campaign materials, giapil na sab nila ang mga local nga posters nga gipampilit sa mga kahoy subay sa lagda sa Department of Natural Resources kon DENR. Ang Oplan Baklas alang sa local positions magsugod gikan sa Marso 28 subay sa pagsugod sa local campaign period. Ang residente sa Barangay Lahog nga si Hazel nang hinaot nga unta matangtang na ang mga poster sa ilang dapit, ilabi na nga wala siya nitugot sa pagtapot ni ini. Di kayo man kay sagbot man gitanahon. Adlaw na sila magbutang. Nya ang kanang mga gagmay kanang nila mga tao kanang masugoon nila ba. Sila ra say magbutang din ha. Nya napoy say na di man ako maistoryahan dagang sa media report. Ang ubanana, sila ra po nagkuha na buot og butang. Giklaro ni Pobe nga ang campaign materials nga ibutang sa mga pribado nga establishmento o balay, kinahanglan dunay pagtugot gikan sa mga tag-iya o tagbalay. Ang naa sa ilalom ani is there must be a consent from the owner. Yeah. Dili ka basta-basta. If the owner do not like nga pastaan siya, then that is his or that is their prerogative or right nga dili nila papustihan o mga propaganda material balay kay basig mahugawan sila. Mga private residences and private properties wala tangtanga, it would mean the assumption nga ni konsinti ang Gisusi sab sa MyTV Cebu News Team ang plano sa pipila sa mga mayoral aspirant sa ilahang mga campaign materials. My directive was everybody violating the law, whether local or national, ato ng tangtangon. And besides, it's not only a matter of violating the law. No less than the Cebu City Council, unanimous. And you know very well that they are from different parties. Kanang areas where nga nabutangan, nga dili angay, then we are going to get it. Before the backlash came in, I already made very clear direction with my staff that do not wait, because if you start waiting, then we will only be retrieving all these tarpaulins where it will be kept. Kini si Eliza May Piñaranda, alang sa MyTV Cebu.